tinawag ka mga nice people, ang driver sa dump truck parang puno ang bus nga yang nagpangahagbong raba ng mga bato, overflow kaayo ang bus nga yang gibutang. Kasi jay concern nga ang musunod nga motorista madisgrasya sa mga bus nga matalsikan o mga hagbong. Nanog mo kalit nagkaabli ng likod ingana. Buhagay, dakong tulubagon madisgrasya pa ang musod niya. Ang musunod niya madisgrasya pa. Grabe ka puno, way concern sa motorista nga madisgrasya ng iyang mga bato nga mahagbong. Ha? Siguro dili maklaro sa atong video ka mga nice people na mga bato nga mga gagmay-gagmay nga panghagbong nga ng mga bus nga overflow kaayo sa iyang isudlan. Ang tubig nag-agas-agas ng ganin ang tubig. Ingana ka kuan ka adyo nga motorista. Ingana ka very good. Nga sama ning usa o. O ingana ra uta ni sama ingani ang usa o. O wa na overflow. Okay ra. Samantalang ka na grabe ang iyang pagkarga sa bus. Pangahagbong na gani. Dili may ka overtake ka mga nice people kay hinay ra man yung taon ning among sakyanan. Hinay ra tayo kuwan. Ya, siya po naning kamot pud si Jagdagan og taman. Asa kanida doon, ladyo pa siguro may kay niya naman mi sa kuan, Abuyog Road. Sa Silago ni dadon tali. Mare. Wa pa ta sa Javier Virto no? Ha. Distansya lamang taan eh.